pwede ka umisita. Kapuha, oy! Ar! Galangay-langay na ka ba? Wala na si Rins, mudagan ko. Run. Ara! Hala, si Uncle. Tawag ko na ko, be. Uncle! Uy! Sumay ato! Naaman lagi ka! Asa na ka padulong? Patay ni Bunal. Call na si Ara. Naa, ano man? Sa na tuyo ni mo? Ay, Call, pwede ka umisita. Hala, nanampoy na misita. Pwede man mamisita. Pero, inahanglan, di jud mag-uyab-uyab ha, kay mga bata pa mo ha. Friends lang sa ha. Kay kabalo ko nga mag-uyab-uyab mo. Kita ka ne? Okay, mangwartahay ba na si Uncle? Call, makigamiga, ramang ko, Call. Aw, abi na kog. Mag-uyab-uyab na ka. Nya, unsa may dala nimo? Wa, baya ko'y panigarilyo. Dili, pwede, way dala dire. Basta makig-amiga or mamisita. Nya, nakidala dia. Yapti, murang mag-uupar ka. Sacrifice to ako 50 ani. Sige lang, basta makita na ko si Ara. Call, 50 Call, okay na na. Aw, wala akong ganahan nga bata. Hala, tuwa na, gikuha ng 50. Haptik, magayo. Okay kayo, lakaw na. Uy, sa namisita, oy, uto-uto, magayo. Ah, grabe ka, Tik. Okay, Call. Ay, salamat, talagang ko'y panigarilyo. Tuwa na si Uncle, kwarta yung 50, ang baka mo ka. Grabe na kadagan, no? Oo na, bisyuso man. Apoy na misita, uto-uto pod. Grabe na kalitan, magkwarta. Hala, si Jer! Wapuha, oy! Ay, salamat po si Ara. Hala, wala na ko ilit. Dati na rin ron. Hala, kubaan ko ba? Naon sa makoy. Bata pa gani. Kubaan na. Mutago ko ba? Yan, nitago man. Karoon lang ka. Ikaw ito nagtawag, be. Ara! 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 Hala, kawapo. Dagan ko, be. Ara! Ayaw, dagan. Uy, maulam ako sa'yo mo, ha. Hindi ko uyab-uyab. Bad na. Makigamiga raman ko, Ara. Sige na ba, dula-dula, rabitaw ta. Uy, kasaban ko, mama. Uli na ko, Ar. Dugaya po tong Ara, oy. Suga. Bantay lang karon. May pagwala ko na pakurat da. Ah, tura jud ayo. Lah, na si Rins. Lagutaw inebog man ko. Habang to, grake na si GR. Karun ka. Nagbunal. Kaya nga, puro silang. Sunod na pod. Hahay, kasayang. Ar! Galangay-langay na ka ba? Wala na si Rins, mudagan ko. Ah!